So welcome to Pursuit of Coconut. Ang atong target karon is manguha og bake. Tamak-tamak na putag pasak guys. Hopefully nga makakuha tag bake daghan ron guys. What's up mga mananap? Sus ginukuha jud ko kay baog unsa nagiyaw-yaw ni bosa na ay aram basta kay mano ra jud pre niya ani. Tanaw ra gud oh. Grabe, tanaw ra gud unsa ka hawbo ng basak in tawo no. So kanang spot na mo nga gidungan sa pagpano na mo guys is dool ra ni sa dito sa Isla Eden guys. Tanaw ra gud unsa ka focus ng kanahan oh. Pit-pit paglipat bro pug kaigo. So daghan pa may anong lakawa guys. Amo bitong kananggi among pala mo aning mga POC kids ani kay aron po ba ma-experience bitaw nila og unsa nang island life without charot. One down. Unang awang nga nakitaan sa gwapo nya gisundan po dayon. Oy, so matik ang pagkat sa video. Akong amigo nga si Ruel kita po og uwang sa bangag maayo po mo kuot into na po so tuwa na ni itsa po og pantat si Dodong Janjan nya padayon na po taog sa atong lakaw ha nya karon kay kita lagi si Boss og bake kono apak na heng iya hapon basta kay lagapag oy wa lang mi maigo Murag medyo oras ng lakaw-lakaw. Usa pang buok bake, wa pa sa makuha. Ambot ng lugaran. so ayo nagsirig pagut-bot ya paano ko lagi mo hagud diha. Wow, kuot po na si bangag si Boss oh. Kusunada po. Dili sa ta sa atong kuan be, sa atong kuha be. Oh, ubay naman dahil po na. Sari lang. Oh, tanawa. Nagsunod ang 3 Musketeers ay. Uhaw kamoy. Diara. Kita nagbake mga gwapo. Og sarihang wako buto na paltos ang pusil-pusil ay palpak. Boom! Hadjang bagay ay ako naluin taon na pa bagay mabili na to. So mga guys, so kaunting kalaman lang guys kay kaning siyang pusil na mong gigamit is improvise lang ni siya. So Julie na lang bala ni pero yayay po ni makaigo pero bitaw amping lang tagyapon ha og namoy mga ngani nga mga pusil sa inyo ha. Its leg? Yeah. So karon is nakakuha nag-usa ka bake. Pero instead nga dito sa basak, so na ano mas libo noon dito ang bake nakitaan. Di man maduol so pusilo na lang. Wangi ang paa. So guys, continue lang gyapon ta sa atong pag mga lakaw-lakaw hangtod makakita na pud mga kasag bitaw. So matik dakop na pud dayon. Crabs. Huwag ka mo guys, huwag na murag hapit na mo ma-board. So ayaw lang mo ka-board ha kay magsige rin tayong tawag lakaw-lakaw ano so anak mo yun na mangita tag trip sa kalibunan yun. Hahay. Huwag karon guys, sa sige na mong lakaw nakahinagbo naman itong bake nga di taon ni makaon ha. So kita kani magngani nga bake so adjust mo kapensa kay manumbag ne. Sour. Yeah. All I have to do is like this eggs. So kaila pa buwan ng mga batang 90s aning punuan sa bugnay pasikatan tayo ng mga American guys ani. It's sour a little bit. Sour? Then like this and then Ooh, the green one is sour. yeah.
Tawar ko na, hingigo dyan si Dodong Carlo ay headshot na pagsulo ang pantat. So alright guys, karang guys is na human na ta guys. So ang buhatan nato ni guys is karang luto na to na siya ug mapuhon is imo na to na siya kanang nilubihang awang. So stay tuned guys. So see you. Today is our ikaduhang adlaw kay gabi guys. So di ba nakita na to nga nagkugi gyud ang tanan sa pagpangita og bake. So syempre ato siya tangkuan, then atong i-prepare na siya karon. Stay tuned lang guys, and then ayo lang gyud ninyo kalimti sa pag-subscribe, i-follow. So syempre, first step ani hinluan na nato ang awang, daaplihan mga kabhang og ugasan ang gamay ng bitaw aron may limpyo pud ba ang kaom kag bitsa. Sunod na to, syempre ang lube kay nilubihan man so apilag lokay pud para naapot ay ihalay, di ba? So karon gibunta na dayon og giandam na ang mga ampadyon. So tingko mo na to ning mga sabaw para unya bitaw isabaw na siya. Kagod dayon sa lube og largo na tadta sa mga lamas. Og karon ato sa pabughaon nato ng mga bata kay wala taw tay sugno sos Ginoo ko. Hay. Og karon ihanay sa nato ang atong mga kuha. Para po nice bitaw ning birol-birol ba. You know. Og karon is gitimplahan na dayon ang ambadyon with the aromatics dayon sagol ang sa awang ana para ana na siya kasimple. Nya karon pabukalon lang na nya butangan og hamutan, then ginagmay pa color nya sa witi okay gamay, then all goods na siya. Hay ko. Isunod largo ang hinalang nya gisalang ka sa mga lamasers diha nya. Siyempre sunod ang baki para mawala bitaw ang lansa kanang kuan bitaw nya. Isunod dayon ang cocoa milk, kamatis ug hamutan nga nanay sili gamay, largo na dayon na sa kaldero. Last ang pantat with okay gamay. Wala goods na na. Andam na dayon sa dahon saging nga diha. Kublan dyan yung bata ba? Wag ka bati o kuan. Punit na dayon bisag init. Awa na, andam na kao na dayon eh. Unsa pa may dugayan. Okay, attack. Delicious. So karon guys is pa tingkaw na gyud. Wag mo na may kaagwanta. Kay ga testing pa si boss ja. Karon atong ikuha ng pantat guys. Pantat is the best. Try some of that frog. The bones are super tough. Super hard. You don't eat the Karon bones. guys, bitagaan ko ni boss og bake. So actually guys, share tag bake ron kay duha ra mo ko nakuha. So unang karon tilawan pa na to ng hinala nga bake. So kanong wa pagkatilaw, so kinahanglan mo doon na mo og lugar nga makakita mo nga kay murag moingon sa mo nga there's no place like home dyan.